Okay, maing mudto na usab kinatuntanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maing mudto Philippines, maing mudto world, maing mudto universe. Ana na pud kita mga higala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air. O ako lang gihapon kini ang inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Aka. Babino adlaw na usab karon nga Sabado. Pizza 21 na kini sa bulan sa unsa man tarong bulan na Oktubre. Unsa man karong adlaw, pizza 21 sa bulan sa Oktubre kuana kanang Sabado. Okay no? Dahala no unya ato day nga tibayaon og maayong mudto nga ato ang mga followers sa atong Facebook, ang ato ang mga kaigsuonan usab nga nakadunay naminaw sa ato ang programa sa kahanginan CONA Catechesis on Air. Ikaw ang imong pagtuo agi manusab sa uban pa nga mga media outlet. Ayan no, mga media outlet nato. Og nga manusab of course sa atong teleradyo sa DYWC Teleradyo. Hala no nya ato dayong gatimbayaon og mayong mudto ang atong mga kaigsuonan dinhang sa ato ang mga booth dinhang sa may Buglasan no na may mga nagragdala pog radyo din naminaw po ang uban po nag Facebook diha sa Buglasan no lami nindot kay kagahapon mahigala ang ilang showdown and street dancing competition. Manyo ka no ngilngi kay ato ang mga dancers nga nagpakita gyud sa ilahang abilidad sa pagsayaw. Congratulations po sa mga trainers, no? Sa mga trainers usab, no? Nga halad usab sa ilahang talento, abilidad sa pagtudlo sa mga kabataan. Ug ang mga propsmen, no? Kaya mga propsmen ato mahigala abtik na dagan-dagan gina sila mahigala, no? Muna ginaingon nga nagdalag kinabuhi usab sa ato ang presentation kanang atong mga propsmen and crew. Okay. Nahala no o niya ato pa day nga timbayaon og may mudto ang mga organizer sa Buglasan no siguro kon wala ko masayop ang pinaka head organizer na diha mo si Mrs. Glenda Disquatan kung wa ko nasayop no kung wa ko nasayop correct me if I'm wrong okay sa akong nakita mo rag siya man gyud mismo ang naa sa frontline mo rag siya siguro ang organizer sa kini ato ang gitawag natong Buglasan Festival. Ato pa dahil nga timbayaon og may mudto ng atong talahorong obispo, Bishop Polito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ram, dinha sa Actin Basay si Brother Elmer Lugatiman. Ug ang ato ang mga kapartner, no? Of course si Sister kining ang ato usab nga partner sa ato ang presentation, ang ako ang kauban kanunay no, akong kauban sa buhat. Si Sister Camille Sormiada. Di manusab ang tanan gyud nato nga mga kaigsuonan nga naminaw sa atong programa. Abi no ari kita mahigala sa Saint of the Day. No, muna ato ang primero timbayaon nato ang atong Saint of the Day karon October 21. Of course ang atong Saint of the Day karon October 21 walay lain kog dili si San Hilarion, no? Usa kini siya kini si San Hilarion, usa kini siya kaabad. Kamo mo siya abad mahigala mo ni siya pangulo sa mga monasteryo, abot. Pangulo sa mga monasteryo nga anaa sa disyerto. No unya kining naila siya sa iyahang kinaiyang maampuon ug tungod sa mga milagro nga iyahang nahimo didto sa iyahang kanang monasteryo. Namatay siya didto sa Cyprus ug ang iyahang patayng lawas gidala sa Palestina. Palestinian dai ni siya. Kontra dai ni siya. Palestinian dai ni siya. Gidala I don't know kung kuan ba ni siya kanang Israelites pero ang iyahang patayng lawas dito gilubong dito sa Palestina. Ang iyang pangalan mao si San Hilarion. Nahala no padayon ta sa ato ang mga buhaton ato nga timbayaon og mayong mudto ang atong mga kaigsuonan nga mga kamadrihan no mga sisters and mothers
Kumusta no ato mga lay ministers? Kumusta na usab? Ang atong mga lay ministers nga nangalagad sa Katolikong simbahan, ilabi na gayud sa ilahang kasaulugan sa pulong, matag, Domingo atong ayuhon gamay mga higala. Kamurag nahiwi. Oh, dara. Gamay pagbalik. Due time. Kamay lang. Okay. Bueno, ato di ay nga ari kita sa atuang Saint of the Day na mula sa Taro CBCP News mga higala ha, kay medyo ulo api kita gamay sa baduman ron. Okay. No, ari na kita mga higala sa mga pangutana. Pangutana. When is the founding date of the church? Founding date, no, wala ginay pizza gyud. Pero the Catholic Church was born in Jerusalem on the day of the Pentecost. The Catholic Church was born in Jerusalem on the day of the Pentecost. Kabalo mo kung sa Pentecost, katulad ng pagkunsad ba sa Espiritu Santo ngadto sa mga Israel, mga apostoles, no? Sa Canon Law 731 mo kini ang nasulat. On the day of Pentecost, when the 7 weeks of Easter has come to an end, Christ's Passover is fulfilled in the outpouring of the Holy Spirit, manifested, given, and communicated as a divine person of His fullness. Christ the Lord pours out the Spirit in abundance. No, sa ato pa ang kining matud pa sa kining ato ang pagtuos, no, ang Katolikong simbahan na tao ni atong panahon sa Pentecostes katulad nikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. Can a Catholic priest deny someone the sacrament of the Holy Eucharist? Doon ay pwede ba ang usa ka pari dili pwedeng pakalawaton ang usa ka kanang gustong mga lawat? Ang tubag niya na doon ay mga kondisyon nga ingon niya na. Doon ay mga sitwasyon nga ingon niya na, no? So, panalitan, doon ay laing relihiyon nga mo linya kay mga lawat. Pwede nagdili pakalawaton sa kining pari o sa lay minister. And number 2, those who voluntarily continue to live in grave sin. Sa ito pakatuwid ang mga kinabuhi ba nga pirting mga makasasalaa ba? Pwede rin na siya di pagkumpisalan. Pero ang problema, o samot na hinuog ka makasasala. Pero muna itong balaod, no, the priest can deny the sacrament of the Holy Eucharist to those members of other religion and those who voluntarily continue to live in grave sin. Sa Canon 844, Article 1 to 5, the Catholic ministers may lawfully administer the sacrament only to Catholic members. Catholic region, no? Sa Canon 915, those upon whom the penalty of excommunication or interdict has been imposed or declared, and others who obstinately persist in and manifest grave sin are not to be admitted to the Holy Communion. Katong gidi ang mga na-excommunicated na, no, o katong naila na gyud, no, kana bitang common knowledge gyud nga makasasala gini siya. Pwede nga di nato pakalawaton. Okay, another question, no, another question. Yeah. The Catholic Church that we should, okay. How do we know what is the Catholic approved practice after receiving Holy Communion? Should one bow or make the sign of the cross? Ang tubag nga, pwede, unsa man gitudlo sa simbahan human nato og mga lawat. Mubaw ba ta o manguros ta? Ang tubag niya na, there is no written practice that should be applied after one receive Holy Communion. It is only important to note that you can't interfere with the moving forward of those who are receiving the Eucharist. Those who are receiving Holy Communion can make the sign of the cross while returning to their pews without interfering with the flow of the communion. So tuwa doon naman yung uban mga higala nga mga mangurus yun ba kung magpangalawat ay pwede ra na nga adto na ka samtang naglakaw na ka paingon ka didto sa kini imong lingkuranan, pwede na kang mangros.
Pero pag human gyud nimo dawat manguros din ka na masabiklan o nya nimo ng kamot sa minister, mayabo hinuon ng kuan simbako. Muna no. So ayaw na nagpulo panguros, ayaw na nagbaw. No? Ang bubaw ka pero kinahanglan nga mulihay gyud usa ka. Mulihay ka ba aron dili ka makabalda sa flow sa pagpangalawat. Okay, another question. At what point of the Mass when someone arrives after it have started, is it too late to receive Holy Communion? Okay, no? At what point of the Mass? Sa unsang punto, iring mo ni, palihog ko dahil. Sa unsang punto sa misa, niya muabot ang usa ka kanang nagsimba nga makaingon kitang late na siya, unya dili na murag dili na siya pakalawato, no? To arrive late at Mass is not just a matter of fulfilling one's Sunday obligation. It is an act of love and respect for the Lord who is gathering His children to share in the great moment during the Holy Mass when He will become physically present among the faithful. Each and every part of the Holy Mass is important, inseparable from one another. If one has a valid reasons, such not being a regular habit, after consecration, actually one has not yet attended Mass. Kung ang usa ka tawo moabot humana sa konsekrasyon, actually sama ra nga wala siya makasimba. No? So kung nakaabot siya, amahanamo na, wala na. Ulahin na siya. No? O niabot siya kanang nangalawat na, wala na, ulahin na siya. No? Kanang naabot siya kanang mga tao na ingon na nga kanang prayer kanang bitang the mystery of faith, wala na siya kasimba na. Okay, so dili na lang siya mga lawat. Kaya wala man siya makasimba. Claro? Sige. Okay, last question. Does the Catechism of the Catholic Church teach us anything about how a Catholic can be forgiven of the sin of abortion? Does the Catholic Church teach us anything about how a Catholic can be forgiven by the sins of abortion? Naa. No, kanang kung saan nga mapasaylo ka na ata na mangumpisal gyud ka pero dili ordinaryong pari ang imuhang pangumpisalan. Kung dili, obispo gyud. Or pwede ra ordinaryong pari basta kay natagaan sa faculty nga mopasaylo og sala nga paglaglag kini bitang pagkuha sa bata. So kung panalitan og makuan ka kanang na si bakulang ba, maka-appeal ka sa mag-abort ba ana. Dako kay nang sala muna nga kung mahimo no dili gyud ka mga lawat samtang wa pa ka kumpisal pero dili ordinaryo ang imong kumpisalan kung dili obispo gyud. No unya kung pwede pug pare ra pero kinahanglan nga adunay faculty gikan sa obispo. Munang mutawag gyud ni obispo. No pagkakabay karon do na may blanket pagkakaron ba do na may blanket authority nga makapakumpisal mo og kanang kuan. Pero not all the times yan naami. Okay, klaro? Bino, dinhin na lang una kita kutob. Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad. Sabado karon ha, ayaw mo kalimot og kanang panimba og mga adlaw. Ay baso no makadungog sila no ato day mga pahasubo sa pamilya ni Mr. and Mrs. ato lang sayop ko. Sa pamilyang Opada no atong mga pahasubo ngadto sa pamilyang Opada tungod sa kabatayon sa usa sa ilang mga membro si kanhi konsehal Christian Opada no namatay siya na itong nakalabayng adlaw o kabalog pila edad pero ang wapo ko kabalog kanos nila ilubong pero ang iyahang patayng lawas anaa karon sa ilahang panimalay dapit sa may Emery kanang merchandise no katolto naman ang mga taga ko Emery merchandise MAP merchandise. Okay, so daghang salamat ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin AA manamilit na usab kadinyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan Amahan, Anak, Espiritu Santo
Good noon, Pilipinas!